O day mo na din ang atong part today no sa mo ang paglaag dito sa Bukidnon. O di ba day napatay pa parto ani marag na nananaw ba? Bitaw oy na-views og wala day no day isa ko ani siyang i-upload. Kay lagi day ang ako memory day no ni aksyon na og suka. Ay sus day grabe ka puno og kabusog na sa ko memory ani please lang. Anyway, mayong adlaw di ay sa to ang tanan. So ako lang i-share sa inyo ha day no ang amo ang panglaag day dito sa Maramag Bukidnon City. Kay basin di ay day no karong summer day no makanahuna mo day ba kung asa mo gusto mo laag. Ay sus day kung gusto mo ma-refresh na yung utok day no day diri mo laag sa Bukidnon. Kay lagi day diri man gud sa Mindanao day no ang pinakanindot laagan diri day no is ang Bukidnon. Bugnaw sad kay sa tanan ang ilang lugar. Kana bang ma-refresh jud ang imong nahuna day no kung naka silang lugar kay lagi tungod sa kanindot ug kabugnaw silang lugar. Anyway day sa kadaghag yaw-yaw sa piling gwapa ba. Ay wala din ako na share sa inyo ha day no day ang among hugasanan day no is gawas sa mo ang kwarto. Mao poy lisod ani kwarto nga among giabangan diri sa Bukidnon day no day kay kung manghugas ka ug mag-CR ka day ani ka sa gawas. Unya ra ba day no diri sa gawas day hastang tugnawa. Unya na pay tubig silang gripo day no day marapog ice water. Kay sayo man ko ni mata ni day no kay lagi day magluto kog tinula. Mo na naghinlo ko sa mo ang mga lamas ani. Ay sus day sa kabugnaw bitaw sa Bukidnon no. Ay ang piling gwapa day day nabuguhan day gilantan oy. Kagilantan malagi ang piling gwapa ni day no day mo nang wala ka day og suot sa iyang two-piece. O di ba day nagpalit pa kog two-piece day kay lagi day mag night swimming mi diri sa Maramag. Unya ang ending day no kay wala ko nasuot ang akong two-piece nga gipalit. Ay marag nagansi ko ning biyahean namo day please lang. Bitaw oy mao din ang balay nga mo ang gibangan day. Inana siya kadako day no ginana po siya kanindot. Pero sakit sad pud kayo diha day no ang per night. Pero okay ra day no day at least nag-enjoy ka ba. Kay kung mulaag man gud ka day no day istili na ka magunahuna day kung nakagasto ba kag wala. Ang importante ana day nalingaw ka sa imong paglaag. Unya na day problema ha day no yag uli nimo kay wala man kay kwarta ni ay please lang. Bitaw dayo diri bitaw sa Maramag day no nga mo ang gikaliguan. Grabe kadaghan og swimming pool diri day nga imong kapilian. Pero lagi day kay gilantan man ang piling gwapa ani mo nang wala ko ka video sa tanang swimming pool nga naa diri sulod. Og asay sa daghan kay sila swimming pool diri. Grabe sa kabugnaw sa tubig diri. Og limpyo sad kayo ilang swimming pool day no kay every night sila nagalimpyo sa ilang swimming pool. Muna everyday diri day no is bag-o jud ang ilang tubig. Kay diri man lagi may nag-overnight. Muna day pagkabuntag ani day no kami ang unang nakaihi sa tubig sa ilang swimming pool. O di ba day inana kanindot tay pag diri ka mag-overnight silang swimming pool. Kay ikaw jud ang makaunag pangihi silang tubig ba. O ang nakanindot po diri sa RR bitaw day no day. Kay kung matagbaw na gayon yung mga anak day o kaligo. Napod sila yung mga nindot nga mga forest diri day no nga pwede nyo siya kalaaga. O ginana kanindot ang mga view nga inyohang makita. Kay sa kadako magud ani nga lugar day no day mo nang daghan kay sila pwede kalaagan diri. Muna ang iyong mga piso diri day no is mga lingaw jud. Kay aside man gud nga nasa sila swimming pool diri day no, napod sila playground day no ug napod sila basketballan ug napod sila forest. Ay daday oy basta daghan sila kalaagan diri oy. Muna pati ang higante diri day no day nilaag sa forest day no is nabilin ang iyang sapatos ay please lang. Og nasa diri day nahabilin ang sapatos ni Cinderella. Bitaw day sa kanindot ani nga lugar day no perfect kay sa tanan day no pang family bonding. Kay lagi day daghan kay mo pwedeng mabuhat diri sa ilahang lugar. O pag humana mo laag-laag dito day sa forest, isa ko na sa ilaag day ang ako mga piso day dito sa ilahang park. And yes day nana day kanindot ay ilang lugar day o ginana sad kalimpyo ang ilahang lugar. Og diri sa ilang park day no day is daghan kay pwedeng kadulaan ang mga bata diri. Og limpyo sad kay sa tanan day no mo nang safety kay sa tanan ang mga bata diri. Kay lagi day okay ra jud kay sa tanan kung magdagan-dagan sila diri sa ilahang park ba. Mo sa na isa day no nga anong sige migbalik diri ani ang ilang lugar. Kay lagi ma-enjoy jud ug mayo ang mga bata. Kay ani magong adlaw day no is mao na din ni among last day diri sa Bukidnon. Muna gituyok na namo day ang tibuok RR. Ug amo nang gipalingaw ug mayo ang mga bata ba. Kay ang pagkaugma man gud ani namo day no is mao pangkatulok adlaw namo. Kay para pagkaugma sa buntag ani day no is mga ligo na lang dayon sila swimming pool din manguli na dayon mi. Kay ang out man gud namo diri sa among room ani day no is alas 2 sa hapon. Muna napaslay time pagkabuntag day no is maligo pa sila og swimming pool. So inana diri kanindot day laagan. Kay lagi dili jud ka magmahay sa ilang lugar day no ug ma-enjoy jud po ka sa ilang lugar. Then pagkabuntag sayo ani day no is sayo kay mi sa tanan ng mata. Kay lagi mo agto mi sa room day sa akong mother-in-law ug sa akong father-in-law. Kay diri na sad mi mamahaw sa ilahang room. Og diring dapita day no grabe kakiat ang ako ang piso. So pag humana mo pamahaw ani day no is mamalik na po dayon mi ani sa Iligan City. Mo na akong ginaingon sa inyo ha day no nani views ug wala day mananaw mo og dili ani. Isi-upload jud ako ni nga video day no kay para man pud ni sa mo ang good memories please lang. Bitaw day oy nindot man gud kay sa tanan day balikan ato tong memories day no pagkatiguang na ba. Kana bang nakay balikan pag tan-aw day. Kung unsa day kakapining gwapa sa batan-on pa ka ay please lang. Bitaw day oy ang habol nako day mao nag-vlog ko para lang day no na ako mga memories nga ako ang makip kauban ng akong pamilya. Anyway day pag uli day na mo ani balik Iligan City day no isa malit emi sa daplin og mga prutas. Kay basta magud Bukidnon day no kay daghan kay ka prutas makita nimo sa daplin ba. Mo na day daghan kami prutas na palit na mo aning mga higayuna. Anyway salamat day kay sa tanan no sa nihuman day ani nga video. Anyway day mo ra day to ko i-share sa inyo no og dire ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo ay.